15 anyos nga tinun-an sa Mactan National High School nga gitabangan pagkulata sa grupo sa mga batan-on, ipaubos una sa modular learning nunod sa trauma sa hitabo. Samtang seguridad palibot sa tunghaan, mas pahugtan pa. Ani ang report. Gikonpermar sa principal sa Mactan National High School, Fernel Heraldes, nga pulos nila mga tinun-an sa grade 10 ang 15 anyos nga biktima, usa sa mga suspitsado nga nakuyog lang sa grupo sa mga suspitsado apan wa miapil og sumbag, ug ang tinun-an nga nakasaksi sa hitabo ug mo'y migako sa biktima aron maundang ang pagpanagmal. Giangkon sa principal nga sa paglingkod niya sa katungdanan niadtong Hulyo 2023 ang suliran sa seguridad sa mga tinun-an, ilabi na inig panggawas ni ini matagabi ang una niyang gipangitaan og solusyon. Matagabi may unom ngadto sa 8 ka mga tanod sa Barangay Mactan ang magbantay at bangsagit sa tunghaan ug sa mga iskinita haduol sa tunghaan diin sagad mangatang ug managan ang grupo sa mga batan-on. Apan ang dapit na hitabuan, distansya na sa tunghaan ug gani ana-ana kini sa highway, busa wa na kini malakip sa deployment sa mga tanod nga gi-coordinate sa tunghaan. Naku ano na siya, ni sustain na the whole year 2024. Wala na yung masuk magay na dool. So karon January 2025 dito na layo na hitabo. First time pa po na nga na hitabo dito dapita. Medyo layo na. Subay ni ini, naglaraw ang principal nga subling hangyoon ang kapulisan ug ang barangay nga palapdan pa ang mga dapit diin sila magpatrolya ilabi na panahon sa kagabhion ug sa panahon nga mamuhi na ang mga tinun-an sa second shift nga klase. Ang insidente nahitabo pasado alas 7 sa gabi niadtong Martes pagkahuman gayud sa ilang klase. Ang Lapu-Lapu City Police aminado usab nga gikinahanglang pahugtan pa ang police visibility ilabi na sa sunod-sunod nga mga insidente nga naglambigit sa mga minor de edad. Gi-advise na sa atong city director nga after sa assessment tanaw nila na anay magtapok-tapok na ato ginambutangan na kay considering dali ramang guna, pila na kauras, manggawa sa mga batan-on, kaya diha man kasagaran ng suya-suya ba. Sa pikas bahin, naglaraw ang mga ginikanan sa 15 anyos nga biktima nga hangyoon ang principal sa tunghaan nga ipaubos lang una sa modular learning ang iyang anak. Sukad sa insidente niadtong Martes sa gabi, na trauma ang biktima ug ang iyang mga ginikanan, busa wao na kini musud sa klase. Kaganihang buntag, naabtan usab sa RTV Balitang Bisdak ang inahan sa usa sa mga batanong sospek nga mihangyo sa principal nga mapaubos lang usab una sa modular learning ang iyang anak, samtang anaa pa kini sa home care facility. Butang nga gitugutan usab hinuon sa principal. Kay matod sa modular, kay daghang trabaho na Ako lang, sir. Ako na bahala, sir. Unsa may kuan dito, how long unsa to? Ingon sila makig-commit ko nimo og ni ma'am. Nya kamo na ko ni bahala. Pila magkuno ka buwan sa paysaron dito? Duha ayaha pero maghiring pa man, sir. Matod sa principal, dili nila buot nga mahunong ang pagtuon sa naasoy mga tinun-an, busa tugutan nila kining mapaubos sa alternative delivery mode aron di mabiya sa klase. Depende sa dagan sa kaso. Depende dagan sa kaso nga kanang amo sang gi tagaan og mga 2 weeks time kay inig kuha na to quarterly test na to amo lang po hangyon si parent nga ihatod kuha la sa para maka face-to-face ang bata og take sa examen. Sa pikas bahin, gipahibaw usab sa Lapu-Lapu City Police nga napasakaan na og kasong physical injuries in relation to Republic Act 7610 kon child abuse ang 7 ka mga minor de edad nga mitahan niadtong Miyerkules sa hapon. The DSWD is ni-issue og certificate nga with discernment ang ilahang pagbuhat ato. Mo nang gi-file na formally gahapon, then as per station commander sa station 2 na naghuwat lang sila sa resolution sa piskal ug unsay disposition sa piskal sa ilang resolution ug asa ibutang ang mga suspect nga minors. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.